masayang mga drama sa radyo. Nasa numero 1, RMN. Feel mo to. Feel mo to. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang tatas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. Hello, kumusta ka mga niyan sa inyong alagad? Si Kanginan, Tifon Morales, and then my partner sa nako diri si Randy Tayad, mag-uban kami ini, huwag buwagay. Okay, niyan na po tayo ini. Sulumanon, kung ako ang pasultihon, ngayon magyatag sab ka na mo. Salamat juga kayo. O ang kalinaw sa tibok kalibutan, may among ipangandoy. Thank you, Lord. And then, ako sa rin, grasya sa produkto sa gikan sa SED Marketing, sama na ining sunod, Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama sa SED Marketing. Basta SED Marketing, tatak, magaling. Mapalit kinis na ng butika. Butika lang kitang malita. O, salamat kayo sa SED Marketing. Basta SED Marketing, tatak, magaling. Okay. Bueno, ang sutang bukal na itong katagan o pagdagad, no? Pinadakin ni sa usak ka babae nga nagpatago lang sa nga Budiday. Hindi ito nga Budiday. Hindi ibatan doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Budiday. Usahay ang kalisod may magtukmod sa tao kung nganong magminyo na lang kay apurahon sa ginikanan para dili na maglisod og buhi ang ginikanan. Pero kining amo ron, lain ni. Pero aron yung masabtan ang akong problema no, ingon ko ini sa pagsugod ang tanan. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang ginang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning. Kung kapalit nito'y walang paglaho mong pagtingin. Sa basa yung tatay, bakit ang mahuman? Unsa man tay? Sa iyo agad ang tawhan na good. Di man ron bisita urasa, uy. Nagtutingali na siya nga na-premyo ang early birds. Lehog na di habo di day. O, lagi tayo, oy, nanatay, baguhan na kaniyot. Kay bawa kasamo kay ka. Nag-practice pa ko kanta. Sayo kay kastanan. Kahayag pa, mamisita na ka. Kung saan nagpabilib ng imo? Ay, di mo ko si Bob. Noon sa mga ani na kay Manuroy ta, ha? Nanatag sini. Ang ampong gabi ko mga hagad butan o sini. Siyempre, yun na kay di ka tungtang tatay ng gabi. Na, mahal na kayong sinihan ron, oy. Kung kitang duha mo, gasot ako sa kalibo. Wapa na snacks. Ay, sige lang good si Bob. Hindi, singan ako. Si Bob, babes ba? Doon sa Lono, bali-bali, ay ayo. Sige na lang. Mananaw tag sini nga, way snacks. Niyabag na katirso. Kapuya, magdago ka tuntian dito suod. Kay gutom ka ayo, kay white ice snacks. Ay, noon sabi taon ka. Mahiwo ba o gawa tayo snack? Gusto nga ka oy. Magdaan tag snack. Palitan na sa gawas. Pinadyo ba ayos ba? Palit talaga ng junk foods. Dito tayo. Mahal kayong snack dito soda eh. Nya, unsa man sang snack ka atong dadon, basig pabayran ka ng patingali ka ng pabayro ni unta pag nagdadata, bawal magdag snacks. Iso tos ba? Unsa mang snack ka atong paliton? Kuan ba ka ng ginanggang? Ginanggang? Oh, kasi tinuhog ba? Nung sa palit, latadaan na na. Nayabag na taan ng snack ka. Masud na sa bag, pagamay ana atong bag. Napanay tukog sa barbecue, masud ka ha. Ano itong tukog? Ako rin bahala na. Sabi siya. Basta, sabot ta imo tanang gasto. O, lagi ako rin bahala. Tanang na. Dito ta. Oh, matik man dayon. Mag-ilis ako ay. Manangit pa sa kong tatay. Ambot, ugtan basag ka ko ini ron. Ay, sos. Ingnam ni bata. Pero gaba. Bakak ta. Mga ontas gawas. Sige, maligos ako ha. Sige si Bob. Maghuwat ko niyo si Bob.
Ay, preskuha ha. O saman may date ka. Mag-date mo si Terso. Manimba rami tayo nga pagkahuman mga ni sa gawas. Siguro ko ang simbahan ng ilusod lang. Tay, Masig adto mo laing tinuhuan. Ha? patay sige pataka lang gid ka tay uy. Oy, soy. Ay, huwag kalimot. Aduna tay korpyo. Magdalagi mig something tay. Oo. Pwede rag maalas 11han mo. Ay, dork mo tay. Adto na mi tay uy, ay gabala ka tay. Buotan na si Terso, makasalig gid ka anak niya. Oo ka na. Usa ba may mong gihuwat? Maghuwat pa mong ma-impeach mo. Ma-COVID baron mo, ma-lockdown. Anapa mo mulihok. Anala mo permis kwarto mauna. Maminyo mong dili oras. Tay. Ya, isulti tatay ni mga. Unsa pa kuno atong gihuwat? Naghuwat pa ko ta nga mag-COVID aron mag-lockdown. Oh. Anak ba lang kung ta permis kwarto? Oh. Ahakas gid ning tatay manulti uy. Tawag ako, agad ako nimo. Gusto kang minyo ta. Saman. Anya, nana kay tinikom. Ay, dagkan kay kong tinigom day. Hapit gali kong puno ako likan siya. Wala may sud ato. Tagpiso ko na ka. Hala no, mabuhi ka ta na Terso kapoy nimo. Sa sinundanan raman na day. Magbugos-bugos duwa ta. Nya, litson mandok. Panagsal nga litson mandok. Aw, Sinunan mo. hinuon ako wa man ko problema kay anad man ko anang pinubri. Kaon man gani kog patis sa sudan. Ang problema ikaw, kabuhion na ba kang sardinas? Pero patis lumian ko. Butang mantika gamay. Ay, kabla ka day. Tungog alang ni mo. Tungod sa kong gugma ni mo. Andam ko magantos. Balang munggos. Basta masantos. Kaya na ko magtiis. Bisag patis. Bahalag pan. Basta gugma ang pinaglawan. Charot, ganindot. Bisag watay kan anay day. Sugot. Uy, ikaw lang uroy, bahala di ko maminyo. Juk-juk na to day. Juk-juk na to. Recorded by X Thunder Gaming. Pila ra may wiris-wiris sa sugilanon, gikatakda na ng among kasal, nakatigom gid si Terso kay nakaproduce man og duha ka lechon baboy sa among kasal. Unya to? Pre, congrats pre, congrats. Salamat po nito ka. Pre, Terso. Pasensya na ka aning among regalo, pre, ha? Huwag yung budget, pre. Uy, wapay siwaldo sila si Tungga. Ay, okay naman rin. Wow, ha? Mahal lo siguro kayo ni. Kaya nindot kayo pagkaputos. Ay, barato na na, pre. Pero, unique na, pre. Si pare ni mo Tungga mo nagpili anak, pre. Amo ba? Salamat kayo niyo, pre, ha? Mare. Sus. Unsa naman? Okay naman diha? Unsa ba ka na? Rinula pre. Kakanahan niyo, pre. Awar. Unsa may unique da? Unsa may naka-unique ka ng ranula? Ano kayo ni kanay pre kay? Paano ni Rinula nga? Doon ay summit pre. Abida, kanahan mo. Amoy ka na, amoy pa. Manang mo ikaw. Why, pre, gaos? Oo. Ay, nauli na kita akong mabisita, babe, ha? Masulo na kita, anak. Kagabion ka rin, masulo na kita. Ala. Bungot sa ito yung mata, sa tatay, sa muka, tatay. Dako silang tingog ko, pero sa matukra man. Kahinay, ato. Budi day. Tay, Kamu na lay panira diya ha kay matuog na ko. Tuka na ko. okay tay. Salamat, kaya matuog na tao sa tatay. Unya sa dihang natug na si tatay, nanood naming duha si Terso sa kwarto. Unya to. Dong. Babes, Ay, kagilog. ang isa no dila. Abi ni mo kung sa hinungdan ko nga nang dugay kung nagminyo. Ang saman ha? Ang sa hinungdan na na. Kani. Ang sa ikandi. Kini kuit. Kining atong pagkabuhaton, Roy. Ha? Ang ano man? Tungod kay dili ko gustong mga anak. Ano, babes? Tungod kay sakit man. Sakit ko. Ingon man nila nga sakit ko ng mga anak. Unya pag yun, basta. Abida. Nya di man mahimo og abida. Kung ingna nga, di sa ta ni makaliwa taon, di sa magbuhat ani buhata ha. Mao man ni paborito sa tanan. Paborito lagi. Nya sakit man. Sa sinugdanan. Samot na gyud. Inig mga anak na. Di lagi makaya ra nimo. Aw makaya raman na. Ang di na ko kaya ang mga anak. Mahadlok ko. Apoy di lang ug di sa tabangan na karon. Ang ato ba nga ma-enjoy lang ta. Okay? Mao nga. Ayun lang daga istorya gud. Sige gunahuna na bibs bida. Hoy. Hoy, unsa ka?
Paningot ko maayo magsugod res. Kuyawan ko, Tirso, Sa laki. kuyawan taon mo nga, igo raman na itakang-takang. Ingon sila sakit ko na basta primero ka nang ilang giingon nga ma-virginan ba? Ay, sos, primero na. Awa, madugay, mangitar ka na. Anak di ay? O, lagi. Sige na ba? Ina rin. Gilo. Ganina rin nagpanikado. Tanaw, sikad do. Ha? Murag turo nga, nag-aso-asog ilong. Hambugero, asa may turo, ana. Sa ito. Pero hinaya ha. Ayaw lagi. Hindi. Mga nabibrito do, G. May kay ato tadaan og doktor. Ha? Ano taon? Ano man? Magpa-anesthesia ako daan. Bombo. Pida pang kakidor to eh. Kumusta na kataon ang bagong magtiayon? Ang ako kataong anak, wa na. Ginabunabuhan na to. Pastilan. Narabay na akong anong terso. Hangul ka eh. Pastilan. Mayon tag makumbinser to ni Terso si Budiday para makabug na dayon og itoy. Ha? Tuara. Tuara. Hala, wala. Sukod ng operasyon. Kumbate na kumbate. Ayaw palupig. Sukol tayo. Gamitin kisi-kisi power tayo. Oh, kumusta naman ka? Ha? Nagpanawa ka magmamagabi. O sana, sakit? Sakit unta pero lami. Di natabitaw ka nga naturalan ng sakit. Maura na sakit nga magpangita ka. Ha? Nakabatay. Ay na lang paghinilas di Buditay. Pasalamat ka nakatilaw ka na ni Ana. Ako, wa nagyud ang taon. Usaon man itong inahani mo, sa'yo man kayo may graduar. Oh, kalaw ko na ito, ha? Pastilan ni mong bata ka. Tay, okay naman ang lami, tay. Ang ako lang, ang ako ikahadlukan baka ng mga anak na pa. Piyan ako kaya. Isa na ako kaya magunauna nga magsakit ko sa kasakit inig panganak niya na ako. Kaingon na ba sila nga kanak ng mga anak ang babae? Between life and death kuno ang giatubang anak. Ay, tinuod ka na. Dili lalim sa usa ka inahan ang pag-ula sa iyang anak din sa kalibutan. Mao nang dili gyud anggang yaga-yagaan sa usa ka anak ang iyang inahan. Kay sakripisyo ang iyang gibuhat alang sa bata. Mao gani, tay. Mabito na hinungdan na dili ko gusto nga mga anak mi. Usa? Uy, abang na. Usa mo na ako pagkakitaw nga po na kalaki, ha? Tay, pulti. Bisan pa man sa akong gibating kahadlok, pero nidug man gid akong bana nako. Bisag mapanghadlok ko, pero mulabaw man gid ang lami ani. Kung nga pilang may sugilanon, namabdos gid ko. Terso! Okay. Terso! Sakit naman yung akong tiyan. Terso! Butagay, nano ka na? Tay! Wa master so do. Okay. Murag magilakaw man kanto. Ngano man unta. Ako tiyan, sakit na. Usangan. Tagal sa tayo na. Basing mga anak na kuroy. Karoon na ba din buwan na? Usangan. Agay! Asa naman ni Terso? Sus Mariusip. Ayaw pagsagit ay si Maratol kung api. Asa naman ni Terso? Terso! Recorded by X Thunder Gaming. Nakapanganak kid ko kay nahatod man kong tatay sa ospital. May gani kay among mga silingan nag-drive og tricycle. Moya akong gisakyan padung sa ospital. Unya to, Babes, mata na ka. Di ako yung palit sa baw. Nalihigop. animal ka tirsuha ka. Ang imal man. Diin makapanuwaya ka. Anong karon pa magkani pakita? Ikaw ka nga hapit ko mamatay atong kayo na. Ay, lang sa mataon. Mali taon kung ginalon para sa itong anak taon. Mao ba? Babes, sa'yo ng mga anak atong higayon na taon. Di ba nagsabot ata? Ang ilasat atong mga anak? Wala sa akong taon ang anak siya utang magida. Hiya. Ibaw ka nga hapit ko mamatay. Kinahibong ko. Imbis man na sakit gihapon. Mao di ay.
Kaluwa, itong anak. Oh, umuduon ako sa Kaway lami ni mo eh. Lami. Kanahan. Ay, may natong sabot ka di sa tamang anak, pero karon ang resulta, duha, Ay, kinugbo. sus, noon sabi at ako. Grasya ang gihatag sa Ginoo. Oh, crush sabi bitaw. Pero usab pa'y layob na to initreso. Oh, babes. Sa tanto namang paningkamot nga di gid mi mga anak, nakalawhaan gid noon mi. Mura kog nakakaon og tagam uy, mao nga na nervyos noong paning kalakiha. Mao nang inig pangatog namong Tereso, mo action gani siyag paray. Mo islag ko kay mahadlok lagi ko. Unya to. Day. Day. Unsa pa? Buda, day. Gihigog makaw yun ikaw. Mukha ni mo na Tereso, uy natuog ka nga ri. Matasa ba? Sige na si Bob. Matasa. Unsa ba? Matasa kay... Iniguman, matuog na ta. Karaan kay na. Yus na kay na. Yus, matas ginaw. Pinaot tarawa. Ay, panikad. Kapa. Kapananaw mo. Sige, sige ron ha. Subay ron kilabot ako ron. Igo kay ning walok na ako. Oh, Sige na to. ayaw lagi! Nagmahay ko kung ano nabuhat na ako. Kaya ang nahitabo no, sukad adto, tagdugay na gid mauli akong bana. Balik sabot na ako nga murag doon na siya'y laing gikalingawan. Gusto kong mahatagan ako siya siyang gusto, pero gumikan sa kahadlok, di ko makahatag. Unsaon ni nako? Bam, madlok sa ka, bam? Unsa man ka mo ang pasaltihon? Budiday. Okay, ang sender na to karong Si Budiday, Ate Pres. Si Budiday. Budiday. Kanis Budiday, na minyo taon siya, Ate Pres. So niya, niya. pag minyo niya, mauning dugay siya na minyo, tungod lagi anang kanang duwa sa mga magtiayon, Ate Pres. Ate Pres ba? Kana bang Unsa? duwa sa magtiayon ini kagabi ba? Di ay. Oh, niya, nga naman di ay. Di siya ganahan lagi kay sakitan siya karon. Oo. Nahitabo yun sila. Sa to pa, virgin pa siya hanggang karon? Virgin. Ay, Nahitabo siya. Na virgin na yun siya, Ate Pres. Oo. Nakaanak pag yun siya kaluha. Mo iyang gibuyawan. di ay, Sakitan niya. yun kay siya, kay sakit kuno kayo. panganak. O pagpanganak kunya, ang nahitabo, nagduog sila sa iyang bana taon nga si Tirso. Gusto si Tirso lagi taon. Natural mas magtiayon ana, Ate Pres. Kalipay mo na. Oo. Labi na batanon pa ka. Pagkakos niya, ginawa mo giwakli mo niya si Tirso. Usa man na, sa nga nung nag-menu ka, Oh, di ba? giwakli niya si Tirso, Ate Pres. O niya, karon si Tirso, tagsa na muli. Kay, Naiupos ang Nanluod. lood. Ang iyang kuyawan na tipres, og doon nanay, di kabuangan ang iyang banang lain. naburi ang asawa. Ang asawa. Mao niya problema ron. Saon na ani niya. Kada nagduda ko nga doon na gyud kabuangan akong bana kay tagsa lang dugay na kay siya uli anak ati pres ba. Asa ka di padung. Di ba kanimo na sa suso? Ha? Suso ba? XOXO ba ti pres? Oo. Bam? Unsa? XOXO. Katong XXO ba? kada bang sayawan ng lagat eh. Ay, Oo. kuan day na. Oo. Ba, murag ina na? Di ay. Biskat mo si anak si Dong Ricky ba? Dili si Dong Ricky bangis garing. Ricky kato ka mong silingan. Yung silingan. Sige adto. Di ay. Unsay pangutanan lang? Unsaon lang ani niya yang bana nga wa niya tug timor den luod ba kay gusto lagi taon nga milabot yang bana niyan ang luod. Kay wa iya magiwakli ba? Kay nga naman dili na siya gusto manganak. Oh, ging na gali sige ro milabot igo kros walop. Saon ng anak. Yang paborito ganahan sa taong bana nga may tabo na. O kay Og ikaw ba di man ka bana sa mo sa mo Saan ni siya? Asawa? Asawa. Makasapot at ipreso. dili ko daw ang Makasapot sa puton ka. kabitra man ko. Tinuuna, makasapot at ipres. Dili ka makahilabot sa puton kay. Di ay. Oh. Kada di mga hayop ganila labi na og bakalan. Ayaw jud na og surong-surong og kanang ingnon ta panahon niya nga ingon ana kay manungay ta mas ginhawa. Yung saan nga pagkaibaw sa tao nga, kanang baka ganahan na. Mugawa siya ha, ati pres. Dili, Mugawa siya. dili gawat anak uli kanang mag-isog. Ha? Mag-isog na siya kanang iyang sungay igbagno siya Di siyuta. ay. Murag mag-wild. Kanang kabayo ba? Tibail lang nga kuan, kanang mugawa siya. Wa may kabayo sa amo, wa ko kibaw. Kanang ang mga kabayo ba nga murag mangisog sabi niya. Wa ko kibaw. Mugawa sa ila ha. Kanang unggoy. Wa Unggoy ay. ay kanang unggoy kung lain man kadilo may panglabay nila ilang babae kuman. Kanang Unggoy, kanding ati pres. Asan unggoy? kanang kanding gulyat sabak ay tanan. Ha? Sabak ay kanang babaeng kanding kung kanang panahon na sa ingon ana nila. Sabak ay tanan. Kandi nga sa iring no?
O, dili ay. Di Ako ba? sab lang, saba kayong gabi eh. Kanang iring nga magsaba, gabugno, puro man lalaki nga nag-genocide. Oh. Mao, pareha rin nagkabayo, magbugno ka, mag-ilog sa bayan, oh. Kanang mag-awat, kanang ganing ala, labi nag-atong-atop ato sa mag-awat, di katog, puro malungkap ka. Iring na nga puro laki nga nag-genocide sa nay babae. Sa babae. Oh. Balik ta. Karon, Kaning imuha Inday, Budiday, doon na sa kay budiday. O gamay sa kanang problema kay una sa lugar, ang imong lulo ganahan man gani kay bisag nakadungog sa nga muna ingon sa nga gyud say apo. Nya katong ingon nga dili usa ka magpaanak nasingka dayon imong lulo. Ayaw ay kanang ingon na anak Gulyat kanang na gawas og nakasala ba to na sila Gulyat? nakasal na. Nakasala oh. Obligasyon man kana nimo isip magtiayon. No, bitaw. Oh. Kana bitang mo sit in ko og kanang mga prayer meeting Gulyat ako na silang ingnan nga kanang kay baba mo nga ang manigti ayon sa dili pa magbuhat sila mga buhatonon magampo una. Mga tawa sila. Ingko naabya na magampo una sa dili pa magbuhat sila. Ngano magampo man ba mi ko nga na mabasa man na sa kanang tubit, diyan sa tubit chapter 8 mabasa na tong sila ni Tobias tong iyang asawa nga nagduog, mabasa na nya. Dili man hilas kay gibindisyon na mo sa pare pagkasal buhatonon man na magtiayon. Bitaw. Pero ang iya lang yun ni Budiday, ba, kadang di na yun siya gusto mo. Kay sakitan ko sa mga anak. Oh, kay katong Labi na kaluha. Oh. Karon, ug ari ka diri sa Lucas 1, Diyan saban. kapitulo 1, versikulo 24. Karon sa mana. Not 24, 34 dili 20. Lucas 1, versikulo 34. Si Maria miingon sa anghel, unsaon man pagkahimo niini nga wa man koy bana. Kay king naman sa anghel nga magsabak sa mga anak sa batang lalaki. Karon. Ningon ang anghel, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Pag-abot diri sa verse 38, mingon dahil sa Mama Mary, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Ang pagkumpara mo ani nga si Mama Mary kani nga mumabdo siya nga wa pa siya kasal siya mahilap sa siyang bara. Nisugot man kani siya nga mumabdo siya. Ingon pa kana pa imo hindi tulumanon man ani mo isip asawa. Oh. Pero, ma'am, di ba, katong ibang ingon nga, mga G, una, maghilawas, no? Oo. Na sa mabasa na siya sa Pero, depende tingali kay, naabya ka rin manghilawas nga, daghang kay mga, kanang kutso-kutso, daghang mga bulahaton nga, dili ba katong kinaraan? Matupanin mo katong kinaraan. Di ba? Nya, dili, lain ang tingali ang uban, uy, nga, di ba, doon naman ko yung murag, dagang mga style, inana ba? Tubagon ta ka na Ate Pres, bisag dili ko bana, dili ko asawa, parte ani mga butanga. Ang istorya sa mga laki Gulyat, parte aning ni akroy mga doon na mga advance, mga anang advance nga mga style. Ang istorya sa mga bana na kung Gulyat, kung ila kaning asawa, natural method. Kada kunong dagang mga kutso-kutso, kuan naman na sa mga sideline na lang. Kuan naman na sa mga kiniyat-kiyat naman na kung ari ko sa asawa ang ila ko nung baton natural method kay lagi mo na akong kuan nga kuan di ba kalainan nga kuan daghang kay mga kuan nga gikan kang nangadji di ba? Oo. Nagampo gunya daghang kay mga mga bulahatan nga style nga oo lain kaayo paminahon di ba? May lang katong mong giingon nga, kinaraan nga, method katong, karaan nga natural ba? Nga natural lang. Kang arti. Katong maingon ko Ate Pres, balik kas karaan. Balik kas karaan. Okay. Mao lagi pong sa unsay nga ani sa mga bana nga basta gani sa unsay nga ani. Ang ngalan na sa kanang murag sa kiyat na lang na murag dili na siya sa unsay nga ani sa asawa. Sa magtiayon. Magtiayon. Okay kanang unsay nga ni apan sa ako nang giingon kanang ikaw Inday imo nang tulumanon, imo nang obligasyon isip asawa. Pero kana ina na Ate Pres, wa naman ni sakit, di ba? Wa naman ni sakit iya kuya wan nga hadlok siya. Awa na uy. Ayaw na lang mo. Kana nung pagpanganak. Imo hadlukan kay sakit man gyud pagpanganak. Gamit lang mo condominium para kuan lang, di ba? Dili magkuan ba kanang mga unsay aron di ka manganak, di ba? Kanang control ba? Control. Ikaw ma'am. Kadto bitong nga mo Ate Pres nga dunay pag-ampuhi mo sa dili pa ang panghilawas sa magtiayon. Na diri ay tubit utso
bersikulo 7. Ay, si Tubit nga anak o si Tobias nga anak ni Tubit sa dihang yang asawa nga si Sarah. Naray. Tubit verse 7, chapter 8. Ginoo, gipili ko si Sarah dili tungod sa kaulag, kundi tungod kay kini usa ka buhat nga matarong. O si? Kaluy kami og itugot nga moabot kaming duha sa pagkatigulang. Unya silang duha miingon, Amen. Og nang higda sila. Si? Uy, lagi. Pero, kanang mga buhat nga, tarong lang. Tarong, Dili oh, pa magkano? daghang mga... Artificial. Oo, kanang mga hilas sa kaiba. Kadang ibutan nimo kadang mga spider style. Oo, inana kanang inana ba? Kadong ang Dog style, spider style, kadong gulat ka. mantis style. Kasuway ka na mantis style. Sa namante, monkey? Mantis ba? Ay, kanang Baing-baing ba? Baing-baing. Ang dali nang Baing-baing. wag ko kitaan ng samantis. Matahilanat ba yun ang baing-baing? Hindi ko malilatan ka. Uy, ka ng gulat. Mali mantis sa tipres. Mo ba, wa? Unti tawag sa inyo ng mantis sa bisag. Baing-baing. Ha? Baing-baing. Mantis, baing-baing. Tawag mo na bayi-bayi. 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 Aw. Pero diri sa buha baing-baing na bam. Siyang unsa nganong baing-baing mo ni style sa ini ko pa nimo hilatan ka. Grabe Mo gyud ba? ka. Oh. Hilatan gyud ka. Okay, matahilanat ba? Oh, mao si baing-baing style, mantis. Nga nung manang bayi-baying gulat, gitawag man na sa ubang ngalan og the praying mantis. Oh, the praying mantis. Praying. Ay, mura Ngilingig siya- magkaya na siya mo. Mura, praying mo ka na praying ampo. Dili, kadang praying ako, kanang iyang kanon ba, kanang mga kinaon niya, praying, like, kuha na na, maayo kayo na siya, anam, dako Ako ng na mga pray niya. ako na nakita sa YouTube at i-press ka ng baying-baying. Iya gani kontrabit sa uhipan. Mo ba? Lupigo niya kaya Lupigo niya? Ulti mong kusugan mo pugo. Grabe din na siya. Mura mo na ba, no? Uhipan mo, Tanaon nalabuan na niya, niya. tanaon siya ni mo murag lang, way ko Ang ano. galing yan taga sa mga teli at i-press. Mutukos Usog mo na. na. Mutukos na na. di ba? Mutukos niya mo siya kit-kit. Ah, Ang mga ngilingig ka ng mga Muna panganon na, Pero na sa amo ate pres. Mo din na matahilanat. Kanang bayang-bayang sa amo di na paduwaan sa amo mama kay ay nagluway ka makagaba magsakit yung tiyan. Ano mo mama mo? di makahilanat. Makahilanat. Mao sulti nila. Lugano ka na. Makahilanat. Ano ka rin? Kuan tingalan sa kanyang Christian, makayo ana. May Christian na. Kanang busul sa imong bae. Anana niyo mo rin inana ba? Oh, tadaw. Mga naana, Na, oh, na, lalaman, na imang O pagilisya kita, kontrati pres, mag-cute-cute yung Mo kuan. ba? Oh. Naanay si kuan na si klase panglitan ka ng mga daon sa saging alaya. O kana, oy na. Dili mo may bawaro sa ate pres kay kopyaho na yang kolor. Mo ba? Oh. Mo... Muna sa kolor sa dahon sa balik ta. Karon. Ay Ang ang ko di day. balik. Day ayaw na lang gitawag ka problema day kay di naman nasakit day. Anan nimo mabati kung unsa imong gipakita. Nakabito na sa katong nahitabo ni Adan og ni Iba Goliath. Ano sa? Katong dito sa Paraiso. Paraiso. Katong nakasaa sila. Ah. Naging nan sa Ginoo tungod sa nahitabo ikaw magsakitan jud kapag ayaw inig panganak nimo. Pero magpangita gyapon kasi mong bana. Pangita gyapon. Naman na dito. Naana dito sa Munay da. kanta nga, di na gyud ko mo usab ka. Oh, Usahan naana na sa daang testamento mambudiday. Ah, Ngayon bitaw. ang Ginoo ni Eva nga sakitan kag yun inig pa akong punan ang kasakit ning imong bation inig panganak nimo. Aban magpangita gyapon kasi imong bana. Naman na dito natural lang siya. Oh, Natural gina. Natural ka na. ang katong ako. Ang katong ako, di man ko sakitan mo tingnan ako magpangita sa akong bana. Salamat mo pa nagating tulungan. Kuna ko ang puzzle, Tihon. Tata, RMN.